Oh mga guys, samtang ako nagpanday diha mga guys. Nay nakita na kong bata mga guys. Bitin na sad mga guys. Na dito. Nasa lingkuran mga guys, nasa may karaang balay. Wala mo gitawo ning balaya. So murag diri nagpuyo ning bitinan ni. Atong atuon mga guys. Sa. Kuwatag kuan paning pandugit. Tumpong pangipit na to ba? To mga guys, nakahimo na ta diri og kaning sang-an mga guys no. Kini kawayan natong gamiton mga guys. Sigurado ni aruma. Ma-shoot ni siya sa may bangag no. Sa may mga kung gisangan-sangan ba ana. So atuon na to mga guys. Nasa may lingkuran mga guys. So let's go. Boto ipit mo pa? Oh, naram mga guys oh. Kitaan niyo mga guys. Na, nasa lingkuran mga guys oh. Oh, kita mo na. Ito na tuon mga guys. Bito na to ni. Unsa may klase aning bitina ba? Hinayan na to. Wala, maulang gihapon mga guys. Mau gihapon. Nagtubang man niliding hidi ay. Taasa yun yung bitina do. Sa man nga kabitin ba? Dito juga rin. Ano mga guys? Saan to? Palusot na mga guys. Pagpatay na to. Bugat pa di. Karong ka mga guys. Tara. Tara. Ala, bedung diri. Bedung din ha? Ha? Gahi kag hinayan ka. Madiri. Ikaw nalay mo pa? Gahi kag hinayan ka. Gahi ka. Tara mga guys. Buing ka ha? Hinay ka na yun. Abdi kayo mo kuan mga guys. Abdi kayo mo sibat ba? Sibat ka? Gahapon na ba yung sibat na ba itong usa? Tara. Matabi, ginabi. Asa ka na rin doon. Bahala na siya. Banga ka ha. Tignan mo na ito rin. Gawas mga bitin mga guys. Tura. Wala na ibo mga guys. Umaigo. Tura. Nutit. Parang ulo mga guys. Parang ulo. Bijuhi. Oh. Anak, ayo guys, lipod ang kamot. Bijuhi dia ha. Bijuhi ha. Ayo pindot ta. Duula na ako. Tutut na. Wa. Doon na. Tara. Wa matay mga girls. Mga guys. Masih matay. Tara mga guys, tara. Ito. Wa maigo mo siguro ni. Wala di ara mga guys. Di. Ha. Doon ko. Oh, nara mga guys. So naipit siya mga guys, naipit ya sa kuan. Sama di siapa? Pa.
Di mo ikyas man siya, mo ikyas ha? Mo ikyas ka? Pa, siyamot na pa. Ang sabot padakuan man mo biyoy. Dara oh. Tanawa mga guys. Kuwag kahoy bi, kuwag kahoy. Idugit diri. Auto ko diri oh. Ha? Ana oh, hawi diri. Dasok. Oh, hawi di. Na dasok lang ha, dasok ha. Maintain lang. Kaya to nang kuan ng kawayan. Kawayan, ang sin. So na sin na po diri yung stago siya. Silig din sa sin mga idol. Na ipit lang ha. Diri. GR mga guys, ipit ng mga guys. So ha. Ako ang giipit mga guys na din. Tara ang ulo oh. Huwag yun siya maun sa mga guys oh. Naipita lang na bibi. Ala, nito tayo kunoy pa. Kunoy bita ni. Oh, muna siya mga guys oh. Nito tayong kunoy. Naipit na yung ulo mga guys. So, boy be. Wala. Oh, ni do. Unsam ni mga bitin mga guys, nang guwa naman yung mga bitin ron. Oh. Awa si Monsa no. Tik din no, di sini Monsa day, bisag bunal-bunalan ni mo sa sin di Monsa. So naipit na siya mga guys sa atong kawayan da. Unsa man nga bitin ba? Awam ni mga guys oh. Pa, poison kubya man pa. Poison cobra. So ikatulong bitin na nato nakita no mga guys gahapon day duha karon usa og gahapon ba to usang adlaw. Usang adlaw. Ito oy. So karon ni ana sa diri nakakuan na butag bitin diri sa balay. Diya sa milingkuran. Toy. Data diri ron. Naipit na sad ni nato. Sa man taon ni kadaghan mga bitin din napita. Karaan mo ng bahay good wala na nagpuyo asa na lang nagpuyo nito na syudad munang pamuyan siguro ni silong bi kay ulan bi dara silong sa mga bitina ni nanaghan man yung mga bitina. So naipit ang yang liog, diha mga guys. Duha ka itlog ko bitin. Awa mga idol. Oh, naipit ang iyang liog tawa oh. Hello, nagngangara ba oh? Aw, na siya kaon pa. Pa. Ipit siya, di ka sa kagawas. Pa. Da. Sa bantaw niya kadaghan naman yung bitin din ni napita. Kakuyaw na bagod.